because wala pa igipang sunog nato kay nagsimba, wala igipang putlan og kamot kay nisimba. Ah, wala ta did-e sa mga palitanan. Malit ta dito, wa ta did-e ngayog palit dire kay Christian ka. Wa ta kasuway og paglutos nga gihisgutan sa Bible. Mao na nga blessed na kayo ta niining maong kapanahonan. Nasuwat ang Biblia, kompleto na ang Biblia. Unya daghan kaayo ang mga dugo nga niaga sa mga Kristiyanon nga nag-una nato. So, ing tungura mo ato tas pagpaminaw sa pulong sa Dios. Namoy mga Biblia, mga igsuon, di nato sayangon nga kahigayonan nga gihatag sa Lord sa ato. Mato ta sa John chapter 2. Atong kuhaag pagtulunan kining verses 18 to 22 aron masabtan gid nato atong sugdan og basa sa verse 13. John chapter 2 verses 13 to 22. Mobalik una ta sa pagbarog. Ang Biblia nag-ingon ni atong panahon na verse 13 ta, John chapter 2 verse 13, ni atong higayuna. Hapit na ang kasaulugan sa pagpasaylo busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo nakita niya ang mga tao nga nang maligyag mga baka, mga karnero, mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis o kwarta. Unya si Jesus mihimog latigo nga pisi o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero, mga baka ngadto sa gawa sa templo. Giyabu usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis o kwarta o gilintuwad ang ilang mga lamisa. O iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dada kini ninyo sa gawas, ayaw himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an sa kasulatan nga nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod sa akong kasing-kasing. Sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, unsa may ilhanan nga ipakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-a ninyo kining maong templo og tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miyon kaniya kining temploha gibuhat sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gipasabot nga gihisgutan ni Jesus, mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini og mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Let's pray. Lord, daghang salamat Ginoo nga sa bisan unsang kakulangon diri namo. Ang imong mga pulong muhaom gyud ni sa among panginahanglanon. Sa matag level sa among panghuna-huna, kasing-kasing, ang imong mga pulong tinaw kaayo Ginoo nga masabtan. Uhaw, gutom, ang kada usa himuang karon nga kagabhion adunay mga pagtudlo nga maghatag namog kabusganan spiritually o katagbawan Ginoo. Lord, kung asa ang imong mga pulong, anaa diha ang kinabuhi Ginoo. Busa o Lord, himo ang imong mga pulong nga mabuhi sulod sa among mga kasing-kasing. Lord, I pray nga kining mga pulong nga dili gyud makawang ang tanan magtinguha sa pag-apply sa pagkinabuhi sa unsay among mga makatunan. Salamat nga di ni maagaw sa kaaway Ginoo. Imo ming mga hinigugma busa Lord, i-bless ang kada usa pinaagis mga pulong karon nga imong ihatag. Mao ni ang among gipangayo sa kinasing-kasing gayod ug madawat namon ni sa pangalan ng Ginoong Hesus.
Amen and amen. Mang lingkod ta. Si Jesus ang tinubdan sa kinabuhi. Ang atong gibasa nga scripture medyo bulag sa ato ang topic atong isgutan karon. Pero moabot adihaon niya. Kay mao man sunay gihatag nga mensahe sa atong Ginoo. So, are una ta sa atong gibasa karon. Normally pag moduol ka og hospital ang naa dito mga kagamitan sa para sa pag-atiman sa mga masakiton. Ang nagtrabaho dito mga mga nurses and doctors. Moadto sab kag shop ayuhan sa sakyanan or motor ang imong makita dito mga kagamitan para sa pagtrabaho sa pag-ayog mga sakyanan. Og dili normal nga moduol ka og bakery buhatanan og tinapay unya pag-abot nimo dito mga piyesa sa motor ang naka-display. Imagine na lang nakabutang dito Julie's Big Shop. Pagtan-aw nimo mga yanta sa motor. So dili na siya normal. And sa taas nga kapanahunan nga ang mga Israelita nakatilaw sa grabe kagamhanan nga Dios, sa iyang gugma, sa iyang kaayo, sa kapasayloan, sa grabing pabor, daghang panalangin. Nganong nahiabot mangyod ang punto nga ang simbahan, ang templo, nga sudlanan sa mga pagdayeg, mga paghalad, mga pagpasidungog sa Dios, nahimo mang sudlanan sa mga patigayon. Diin dito, nanay si Buana Lowelier. Naanay na maligya dito, mga gasinggitanay na. Iningon ng Bible na maligyag sa lampate. Ato nang hiulagway nga, ang templo, mga igsoon, nahimong merkado gyud. Ingon gyud ang Biblia nga nahitabo nga nahimong merkado. So, hain man di ay ang mga nangulo sa templo. Kita ba? Kabalo mo? Once nga hugta nato og ayo ang church, daghan kaayo ni ana ang dili ganahan. Mga discouraged gyud na. Gikan ko sa Bible school, og karon nagatudlo usad ko sa Bible school. Sa una mo rebuild gyud mi kay nganong hugot kaayo ang church. Nganong ang eskwelahan hugot kaayo. Nganong dili pwede mag-cellphone. Nganong walay mga online games. Nganong dili pwede magkinantahim dito mga love songs. Hilig ba kay ko natawo ba ako sa kapanahon nas Backstreet Boys og Westlife. Ningon kung anong dili ni pwede. And then magkanta mi dito sa dormitory makadungog ang among professor sakon mi dito. Unsa man day mo? Gaunsa man day mo dinhi? Ngano man ni sila? Weirduha man ni sila. Ya, mo pa kog sabot, manglapaw din sa langit karon ko nakasabot. Sa school, laylain may mga prinsipyo. But ako, mustan jud ko para sa mga estudyante. Nga once na ako dire, di ko gusto makadungog kung may ngana. Kung sa uban, okay ra na. Then ayaw, nagbuhatag na ako dire. And giingon sa uban, okay ra ning mga online games, okay ra na basta kay nare disiplina. Wala lagi na disiplina. Dili lagi ka makaingong na disiplina ng tao. Bastag manaan na yun na siya. So, mangusog yun ko nga, dili pwede. Sige, ialaw. Makaluya kayo. Kauna-una na lang ko, magbuhat na lang ko ako. Kay dito gani, walay disiplina, samot na, ining na sa gawas. Amen, Jervis. Musuko ang mga silingan kay magsige na lagdula gyud. Bisag tungang gabi magsinggitanay na kay magduwa. Wala na disiplina. Unya ingon sad ko nga naamoy kagawasan sa kada usa.
Walay problema hala pag sinayaway mo kung sa inyong gusto. Kung magsayaw po kang ikaw raw sa, bahalag walay nabilin bisan tong mga gagmayng tabon. Mga gagmayng tabon hala sayaw. Pero once nga imo nang i-display sa social media, ikaw nga putos kaayo sa adlong Domingo. Pag naa sa Facebook ka, ingon ana ka, katong naa sa Facebook ug ikaw nga nagsimba sa panahon sa Domingo, usara. Dili to lahing tawo. So once nga luagan na magka-problema gyud na. Oh, atong gibasa karon unsay nahitabo aning merkado? Musugot mo before ta magsimba dire gayahay tagdalag mga brochure sa Avon. Natasha unsa na mga brochure karon? Mga alahas nga pautang. Musugot mo ana before ta magsimba magdagal anay tag mga box sa ice candy. Sugot mo na? Wala na siya problema mga igsoon, pero sa kinabuhing Kristohanon gitagaan tag wisdom nga ang tanan maput into order, proper order. Proper pa, na order pa. But din naa sila gitawag og form of religiosity. Makita silang relihiyoso, but what matters most to them is kwarta. Bisan mga religious leader. Tama naman siguro na nga makakaunta. Di po ta maghubo. Wa po ta na ulan Pero umingo po kang kwarta na gyoy gukdon kanunay makompromiso lagi na. Si Sakio among giskutan kagabi grabe kayo siya og pagpakasala may tungod sa flood control. Kini si Sakio. Lagot ang mga tao niya kay ang tax tuan niya napadong sa iyang bulsa. Pero na-encounter niya si Jesus, naginulsol siya pagkanindutan ng mga buhaya. Buhaya may tawag ana nila ron, no? Kini bang mga involved aning mga kawat karos gobyerno og muingon na sila moapil sa hearing ba? Unya mingon diara tanan akong nakuha akong iuli. Unya duna pa ko'y nakalimbong pa ko o di apay upat kapilo sa akong iuli sa akong mga nalimbungan. Unya ang tuay mga kabus ako ning ayudahan tong naigog mga linog. Musikat na. Musikat na nga Sakio. Etelio paminaw mo kayo ani. Ang good news sa kinabuhi ni Sakio kay wa pa siya Dios, limbungan, kawatan o naglangoy siya sa gidaghanos kwarta sa tax sa mga tawo. Sa mga Hudyo, nang lagot yung mga Hudyo, kitag mga tax collector. Na-encounter niya si Jesus na ay reformation nga naitabo. Kinsay nakabantay ato nga reformation nga ni-criticize og ayo adto ang mga religious leader ingon din sila unsa man ning inyo hang Ginoo unsa man ning nagwali og Dios pero nakigsalo man sa mga tax collector sa mga makasasala. And si Sakio niingon, Lord, kung nakalimbong ko ako iya ikaupat niya sa akong katigayo ang akong katigayon hatag sa mga pobre. Ingon si Lord, ang kaluwasan na abot aning panimalaya. Kay kini kaliwat po ni Abraham, it means nga dunay tinuod nga pagtuo. Now, kabalo mag-unsa, kadelikado ang kwarta si Sakio, makasasa siya na encounter niya Jesus na bago ang iyang kinabuhi. Pero daghang nagtubo nga dunay Ginoo, pag abot na sa unahan, nahimong Sakio. Dagan kayong mga kabataan nga nagtubo sa simbahan, seryoso kayong pagpangalagad sa Diyos. Nahuman nag-eskwela, gipanalangina, nagmayong trabaho, giplastar na, ug ayaw, nahimo noong Sakio. Pati mga religious leader. And I'm sure, and I always pray nga, Lord, di ko maapil diha nga mabitik. Munang kaila ko og asay para sa Ginoo, og asay naabot sa ako nga para sa ako Dili ko pwede mo hilabot ana kay kabalo ko nga dili na ako I know nga naa po dunyay para sa ako In fact,
Pag maingon na si Lord, lakaw dire, wala ko'y dadon. Di ko maingon ninyong, shh, tagay ko be. Ako ano na Wako. Kanang mga gi-provide sa nang labay mga adlaw, napoy i-provide si Lord sa umabot ng mga adlaw. Oh, sige, mga problema na. So, tungod sa kwarta, naka-problema na. Unsa man di aning templo. Diha sa templo, gihatod nato ang atong mga pagpasalamat, pagdayeg, paghalad, pagtahod, pagyukbo, pagsimba sa buhing Dios nga mao tag-iya sa tanan. How come nga nahimo mang merkado ni? How come nga nakakuha man ni sila business permit o ang location sa ilang business naa jud sa templo? Because kwarta na. Kwarta na ang ginahuna. Ang religious leaders, maguna-una sila, makakontribute man kay ato ning i-allow, muhatag ni sila, bahay na to, makanaan ni, offering ni, unya, makapahimo ta ni. Ayaw, yun nagbuhata. Kompromiso kayo ang templo. So, ang image sa templo, dili na, nausob na. Imagine na lang mga tao, dili kay manimba, kung dili mangumpra. Imagine mo dong kag simbahan pero ang tuyo nimo mang ukay-ukay. Ato ta didto ron kay nay garadzelo si pastor human sa pagsimba. Unya nabagyuhan dunay ang mga tawo, ang mga mo-donate, di na mo salig sa mga politiko. Moingon na aritas mga pastor. Kay kini sila mga religious ni sila lahi ni tinuuhan, kasaligan ni. So dito ihatod ang nakalain-laing matang sa donasyon, ang mga sinina, mga habol niya, gihatod dito para sa mga tao. And imagine, para to sa mga tao, gi-announce ni pastor, oy, natay garage sale karong Sunday human sa tong service. Tinuod ni nga mga panghitabo. Balik na lang ko sa akong kinabuhing, mamahag maniudtog ko pras. Kung malimbungan ko anang ingon ana nga pamaagi. I know dato kayo ang Diyos. Ang Ginoo maka-provide kayod sa atong gikinahanglan. Di ka kinahanglan pang manglimbong mangawat. Pero kisa may magtuo, mga igsuon nga wala na diani sila Diyos sa kinabuhi, nga naa mangyapon sila mga pagsimba, nga naa mangyapon sila mga paghalad. Mura ni kita sa itong kinabuhi. Doon na tuod tayo mga pagsimba, pero naa day tayo mga gitaguan. Unya aron di masakpan ni atong gitaguan, atong i-expose ang binuhatan sa uban. Doon na kay imong kortina, pero ang kortina sa laing tao, mo imong igamiton, arong mo makita o di makita ang imuha. Paminawa ni og unsay nahitabo. Naguba ang image sa templo. Dili na siya image nga dapit sa pagsimba, sa paghalad o sa pagampo. Imagine, Acts chapter 3. Mga tao dito kay magampo inig ka alas 3. Karon di na magampo, kay radyo na lang. Mangumpra ka, tit, inigbagting kay alas 3, ma-freeze na tanan. Wa na'y manglihok. Now, niadtos Ginoong Hesus sa templo, ug iyan ning nakita. And I believe makasabot sad ka ug ayo sa imong kinabuhi karon. Gusto si Lord nga naay panghinluan ka. Magkuha siya glatos. Iyabo niya ang iyang iyabo. Ipagawas ang gusto niyang ipagawas. But remember mga igsoon, sakit na siya nga proseso. Sakit na siya paagi. Kung sakit ding makadungog kagwaling mabadlungan ka, masakit gyud unya ang paagi sa Ginoo. Di ba kita mga tao, pag nabikilta, lami kayong ipanimalos, pero pag hilom lang, huwatang ang Diyos may mulihok. Tanawa. So, tanawa kung sa'y gibuhat sa atong Ginoo, ningon siya. Sa pag-adto niya sa Jerusalem, verse 14, tadritso dito sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligya, mga baka, mga karnero, mga salampate,
hawanan sa templo. Nakita usab niya ang mga tag-ilis og kwarta, money changer. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi, giabog niya ang tanang mga mananap, mga karnero, mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sensilyo sa mga tag-ilis og kwarta o gilintuwad ang ilang mga lamisa. Og iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Imagine ha. Ang atong Ginoo ang panglantaw sa mga religious leader, rebilde, sulpot. Mo nang ay mo kabalakag inon mong sulpot. Ilang panglantaw sa Ginoo, rebilde, kulto. Pero ani nga time, dako kayong insulto nila kay sila mismo nga naa tagdumala sa templo wala makahimo ani. And suddenly like ang ilang gihuna-huna nga kulto mao pay naghinlo. Imagine mga igsuon ay mo bisita sa inyong balay unya mo oy mangmap sa inyong salog ug manglaba sa inyong mga sinina. Unsa imong bation? Mukalit og sulod, "Uy, kumusta? Uy, dali. Dayong musulod ang imo mga bisita, unom sila kabuok, unya nay nangayog silhig, ang usa ni dito sa kusina ng hugas, ang usa na nilhig ato sa gawas, ang usa na nang lampaso sa inyong sawog. Ikaw nga tagya, uy, ayaw. Ah. Insulto kayo, uwaw kayo, ug mo ni ang gibuhat sa Ginoo." So, niingon ang verse 16. Iyang gimanduan sila nga dadan ni sa gawas. "Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan." So, unsa man day purpose ana gyud? Ingon dito si Paul, gi-explain niya ngadto sa taga Corinthians, pinaagi siyang sulat. Ang inyong lawas mao ang templo. So giunsa man nato nang atong lawas? Yan ingon pag dito, gamita kana para sa kahimayaan sa Dios. Unsay gamiton para sa kahimayaan sa Dios? Ang atong lawas. Di kay trending maning magpatato karon. Ala, dila patatuan. Pati kalimutaw. Kay ba mo ang kalimutaw sa tao gipatatuan na pod? Wa man nakakitaan na itom na puro wala na white kay gipatatuan sad. Wa ko nag-ingong na mga tato nga impierno mo. Wa po ko naghukom ninyo. Pero I mean, karon bang naa na kas Ginoo? Tabunan gyapon nimo magbisti ug gyapon kag mga ingon ana. Para asa mangyud ay ning atong lawas. So, ang mga tinun-an na hinumdum sila sa verse 17. Sa giingon sa kasulatan, ang akong pagmahal sa templo sa balay, sa pagmahal sa balay sa Dios, o Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. So, mangyong kay kag nagdilaab sama sa kalayo, figurative kaayo siya nga pagkasulti nga gi-compare lang niya. Comparison ba ngayang gihimo? Ya kung magsulti na gani kag nagdilaab, grabe nga tinguha. Grabe ang iyang huna-huna. Unsa gyud ang iyang mahimo? Nay nanawag sa ako kaganina ningon nga kisamihan ng church. Una mida ka mo ng kisamihan? Kami may mugasto. Kung ako lang maghuna-huna, ninduta lami kayo, dawat tayo ko. Kana. Pero ako silang gisultian. Ningko, kini nga church 2015 gitukod og kahoy ning pamalay ani. Unya, di na mo makita ning mga daghan man ming gasimba, apil na mga bukbok, mga anay, mga daghan mi diha sa church. Kung inyo ning kisamihan, pila ra ka panahon mo collapse ra puna sayang. So ako naghuna-huna nga pwede siguro i-renovate sa ni i-angle bar ni nato or i-trusses ni. Sige, mag-istorya mi. Dili man na kung naay panalangin sa Ginoo mga igsoon, dili man pud ka kapasagad lag
gamit sa panalangin, gamiton po nimo imong kaalam, kay ang panalangin, masayang rana kung wala kay kaalam. Sabi ko, ayaw. Ngayon, kumusta mang imong balay? Why tubig? Why kuryente itong balay? Why bintana? Why bawl? Wa pa to. Sa may among matrabaho dito, kamoy bala. Pero, pangita sa mo o lain, kay basin na ay laing nang inahanglan. Last option rako. Kay kon para na sa ako, gitaganan na sa Dios para na dire, di para gina dire. Nung mahakog man ta, kabalo man tang ang Ginoo man say magpaangay. Mates pud nimo kung para ba na nimo sa ingon ni ana nga paagi. Mubalik ta dire kay mawala taron na. Nagdilaab grabe ang tinguha. So, mausap, tinguha ta nga ingon ana may tabo pero si Lord bala na verse 18. Tungod sa gibuhat ni Jesus dera. So, sagol uwaw ug insulto po nes mga religious leader sa gibuhat sa Ginoo. Nangutana sila kani mga kadagkuan sa mga Hudiyo, mga leaders. Unsay ilhanan nga ipakita mo aron pag matuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini. Di ba ang tubag ni Lord opposite sa iyang gihibuhat? Una niyang gibuhat, iyang gipakita ang iyang pagmahal sa templo. Gihinluan niya. Pero sa diyang gipangutana na siya sa mga religious leader, unsay katungod nimo, otoridad nimo, nga imo ning gibuhat, giingnan dayon niya, unsay tubag. Verse 19, gub-an ninyo kining maong templo, og tukuron ko kini pag-usab, sulod sa tulo ka adlaw. Kabalo ba mo nga sa mga Hudiyo, insulto kayo ning gisulti ni Jesus? Nga naman, gikan sa sinugdanan tabernacle pa hangtod nabuhat ang unang templo dito sa Shiloh, gilaglag tungod sa kapagpakasala. Nagbuhat sila og lain na pud nga templo panahon na ni Solomon, nilaglag yapon. Nagbuhat na sila og another templo panahon ni Zerubbabel. Pero gibungkag gyapon sa 70 AD. Now, ang templo, bililon kay nila, kay ang ilang una-una sa templo, nag-represent nga ang Diyos nag-uban nila. That is why ang templo kaniadto, tabernacle, naa sa taliwala sa 12 ka tribo nga naglibot, naa sa tunga ang templo. Because nag-represent nga ang Diyos naa sa ilang taliwala. And this time, ningon si Lord, gubaan nga templo. Murag baliktad sa una niyang gihimo, kaya ang una niyang gihimo, iyang gihinluan. Ningon pagani, nagdilaab gyud ang iyang pagigugma sa balay sa Diyos. Pero sa diyang gipangutanan na siya, kung sa'y katungod ni mo, unsay gahom ni mo, unsay otoridad ni mo, nganong gihimo ni mo ni, o nganong nakahimo ka ni, ningon si Lord, gubaan nga templo. Ug ako ning tukuron after 3 days. Wag yun sila nakasabot. Ningon dayon sila, oy, kining templo ha, kabalo ka, gitukod ni for 46 years. So imagine, ang pagmugna sa templo, ang pagpaanindot sa templo, dili na diha dayon nga magic lang, 46 years. Mugawa sa ta sa atong gihisgutan. Ilabi na kaninyo mga batanon pa dire. Kung gusto dyan mo nindot kaayo nga kaugmaon, taas ang kapanahunan nga inyo ng pandayon. Usa pa ka makaingon, grabe, ninduta ay. Kabalo mo? Magbaktas ra mo eskwela, mamunit paglata og mga buti, empty bottle sa pagpauli kay ihapit ngadto sa junk shop kay aron naa na po'y balon pagkaugma, magbaktas gyapon, nya makapalit ra nag-asin okay na. Humay sudanan na unsa day ka. Grabing sakripisyo nga nag-eskwela. Nakahuman nag-eskwela, nakapitan na sa barko, naka-establish ng mga negosyo. Unya ikaw karon moingon ra ka, grabe na dato na nahambog. Wa lang kakabalo og giunsa nila. When the disciples saw the temple, ningon din sila, Jesus, tanawa na nga templo. Grabe kayo kanindot, ingos Jesus. 46 years? Gibuhat? Di ba rin anindot? But ingon si Jesus, walay nagpatong sa ibabaw nga dili tumpagon. Lahi ang na-appreciate sa tao, lahi ang gilantaw sa Ginoo. Ang ato nakita, mga material, mga pisikal. Pero ang nakita ni Lord, ang atong kasing-kasing.
Nganong ningon man si Lord, mabot ang panahon. Walay nahimutang diha sa ibabaw nagpatong nga dili lumpagon. Muna gisulti ni Lord, after 40 years, sa 70 AD, nahitabo ang gisultis Ginoo, gichap-chap gyud ang templo, giabog, gipaguba sa Roman, gipabungkag sa emperador, mga igsoon. Ano man, parahasan ang nindot kayo nga templo, pero ang nasa sulod sa templo, negosyante na puro. Kwarta na lang puro ginawa na. Parahasan ni sitak panindot og church, kita di aywa na dining atong kasing-kasing. Come and go na lang, lingkod na lang, routine na lang, balik-balik na lang, walay pangandoy. So, ingon siya. Gubaan ninyo ni nga templo. Insulto ka ito ba? Nga naman, temple represents that God is in their midst. Nas ilang taliwala ang Diyos. Pero ningon sa Lord, gubaan eh. And He said, and I will build. Ako ning tukuron. Og balik. For 3 days. And sa verse 21, tanawa verse 21. Verse 21, apan ang templo nga gisgutan ni Jesus, mao ang iyang lawas. Unsa ang templo? Actually, wala man dyan nakasabot. Sa pag-anhin ni Kristo, siya ang gihisgutan sa tibuok, kasulatan, sa balaod, o sa mga propeta. Sa verse 22, busa, sa dihang nabanhaw na siya na hinumdom ang iyang mga tinun-an, nga gisulti niya kini, og mituo sila sa kasulatan, og sa gisulti ni Jesus. Actually, mga igsoon, kasunod-sunod ang mga tinun-an ni Lord, pero nahingpit ang ilang pagtuo dito nas pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mo nang gisulti ni John. Gisulat ni John kining book o Gospel of John 90 to 100 AD. 40 years ago, 50 years ago, namatay si Jesus og nabanhaw. Usa pa ni nasulat. Then iyang gisulti dire nga sa pagkabanhaw sa Ginoo, ningon diha nga ang mga tinun-an mituo kang Hesus og sa iyang gisulti. Sa to pa, for 3 years nilang kuyog hangtod namatay, wa bagyod nahingpit ang ilang pagtuo dito na sa pagkabanhaw. Now again, unsa si Lord, gub-ani nga templo, kaya ako ning tukoron after 3 days. And ang ilang na giuna-una, ang literal nga temple nga mao ang building. So munang ningon sila 46 years na gitukod. Tukuro na nimog 3 days. So automatically, ang ilang panglantaw sa Ginoo ay psychologically gini diferensya ni. Bali naghanat ang katabang ani og trabaho 46 years usa ni natukod ang templo 3 days ra kuno siya ra usayan tukurog balik. Nadto ni siya. Kaya nga itong Ginoo hinganlan naman to nila giyawaan, ginganlan nilag nabuang, ginganlan nilag napasmo. Hinganlan nilag sulpot. Mao po ning mga relihiyoso kayo karon. Nga ikaw nga naningkamot sa pagkinabuhi, sa kabubuton sa Dios, sa unsay gisulti sa Biblia, hinganlan kag sulpot. Nya ang nanghingalan po nimog sulpot, bagoro pong natawo. Unya ang katigulangan pagyud kay mamamarang nagasimbag anita og anito. Now listen to this. Kinsa ang templo nga gipasabot sa atong Ginoo? Unsa ang iyang kaugalingon? Ang iyang lawas. Mao na nga kung tuwa ka naglantaw sa mga butang, hala nindot na kayo ang church kay kuan, hala nindot. Sila ta hunahunag panindot. Labaw na ko naghunahuna. Ay.
Ga-imagine, good gani kung ninduta po ng lingkuranan nga iniglingkod, di mo muhipos, ragiya, marag sinihan ba? Mawala kasagara mga kasimbahanan karon sa mga high-end na mga building, inigtindog nimo. Mabot pag yan ang panahon nga inigtindog nimo, inigpanggawas ninyo, manindog po ang mga silhig. Sila rin manghinlo, manglakaw ng mga silhig. Gahuna-una, sad ko, baka ninduta, good po na. Pero ang pinaka-concern yun ako, sama kang Isra, mga igsoon, dili ang building. Bahala na nga itong mga bangko, nga tipak, nga buak na nagitahi na lang nailon. Basta kay ang naglingkod, bulawan kayo kasing-kasing at ubangan sa Ginoo. Sa samang paagi po na sa inyo ha, maghuna-huna siguro mo, grabe, gibless kog ayo ni Lord, panalanginan kog ayo ni Lord, kay million yun yung akong offering. Kung labot, i-shopping na lang na. Napayuban masuko, o di kuhaon, simba unta ko, ako gikuha, di na lang ko. Ni ato malagi kag mall, wa kag gikuha. Ni kaon po kas daliping, awa kag gikuha. Upo kag gihatod. O para sa Ginoo, problematic man zon. So again, ang templo, mao ang lawas ni Kristo. Si Kristo mismo mga igsoon. Arita sa Ezekiel chapter 47. Di ko gustong mamauli ta karon mga igsoon nga dili gyud ni mo santop sa atong hunahuna, dili gyud ni mo suhop ni nga wisdom nga gihatag ni Lord. Ezekiel 47. Naigisgutan diha the spring. Sapa nga nagdagayday gikan sa templo. So ito ang gisgutan kaganina si Kristo mao ang templo. Ezekiel 47. Si Kristo ang tinubdan sa kinabuhi. Actually, tinubdan sa tubig nga naghatag og kinabuhi. Ezekiel 47 verse 1. Ningon diha, unya gidala ako sa tawo pabalik ngadto sa pultahan sa templo. Dito nakita ko nga may mga tubod nga tubig ubos sa tugkaran sa templo dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan, og ang tubig nagdagayday paingon sa ubos gikan sa tugkaran sa templo, sa habagatan og sa halaran. Asa gikan ang tubig? Gikan sa templo. Nagdagayday gikan sa templo. Then ingon diha, verse 2, unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amyanan. Unya dito amyanan og iya akong gidala libot sa ganghaan dito sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig nga nagagikan sa habagatan, unya mipaingon siya sa sidlakan dala ang usa ka pisi, ug unya misukod siya balig 500 ka metros, ug unya gidala ako niya lata sa tubig nga may giladmon nga taga-kiting. Kasabot mo kiting, tikod. So ang gitas-on ana naa siya sa 3 cm, 3 cm, mutupong na sa imong tikod. Mao pa na tubig, kiting pa. Unya misukod siya laing 500 ka metros, 500 meters, o gidala na usab ako niya lata sa tubig nga tagatuhod na ang giladmon. O niya, nagsukod pa siya laing 500 ka metros o gidala na usab ako niya lata sa tubig o tagahawak na ang giladmon. O niya, misukod pagayod og laing 500 ka metros o ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason, gawas kon mulangoy ako. Kasi nahitabo sa tubig, nagkalapad o nagkalawom. Diin gikan ang tubig sa templo. That is why ang atong kaalam nga nagagikan sa Diyos, ang atong kaibalo kasinatian nga nagagikan sa Ginoong Hesus, dapat nagkalawom, nagkalapad.
Kung kailan nagkadugay tagpangalagad, nagka-ignorante, hinuuntas, kaalam sa Diyos. Dapat nagkalawom na unta, nagkalapad. In verse 6, ningon dia, giingnan ako niya tawo, nakita mo ba kini? Unya, gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko diha sa isig kadaplin sa suba ang daghang mga kahoy. Gikan sa tubod, nahimong taga-kiting, nahimong taga-tuhod, nahimong taga-abaga, hangtod gilangoy. Unya sa unahan, lapad og laom, ang kada daplin nakita niyang daghan kaayong mga kahoy. And I believe, mga igsoon doon ay dapit, nga kini nga dapit, mga igsoon, disyerto, yun siya, wagyoy, kahoy. Unya doon ay gaagi nga sapa, mga igsoon, I mean, gamay siya nga murag. Diri sa to ang tawag na sapa. Niya nang dapita, makita ni mong may mga kahoy o green daplin. O sa karaang kapanahunan, sa panahon sa hulaw, 3 years nga walay uwan, grabing kagutom, mauni himuon nga mapa sa mga tigpangita og tubig. Makakita na sila asa ning naay mga kahuyan nga naay green, makadetect ni silang naay tubig na adto na nato. Something na lahigyod ang kinabuhi mga igsuon, nga dunay nagdagayday gikan mismo kang Kristo. Ikaw ug ako na ay nagdagayday nato, kining duha ang balang espiritu ug ang iyang pulong lahi ka. Kanang nasimong tapad katugon na kayo uyuga inang lahi ka. Napa mo? In verse 8 ingon diya og giingnan ako niya kining tubiga nga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan o naglugsong ngadto sa walog sa Jordan. Sa pag-abot ni ini sa patayng dagat, mahimong tabang ang tubig nga patayng. Mahimong tabang ang tubig sa patayng dagat. Look at this. Imagine na makaingon na lang yung kang kanang kinabuhi, wag yun, nay, kausaban, sama sa asin, para tra kanunay. Wag yun, di yun mapuslan. Pero ningon diha, sa dihang kining tubigan na abot niya ng maong dagat, nahimong tabang. In other words, nahinlo, na-purify. Mahimo na siyang tubig nga mapuslan. O niya, in verse 9, pagkanindot sa verse 9, tanawang verse 9, og bisag asa padong ang tubig sa suba, maghatag kinig kinabuhi sa tanang binuhat. And I believe ang mga pulong sa Dios, ang Holy Spirit, nga atong mga nadawat, mga igsoon, kung asa ta mapadong, ato ning ipakita, ato ning iisulti, ningon diha, kung asa ning tubig, padong, diha gyud mga igsoon na ay mabuhi. Ningon nga, ang matag, dapit, nga padulngan sa maong tubig. Ang tanang binuhat, maigo sila, agian sila sa maong tubig, makabaton sila kinabuhi. Unya niyon pagyud modaghan pag-ayo ang mga isda. Then moabot man didto, kay moabot man didto kining tubiga ug mutab-ang ang dagat. Sa verse 10 ingon siya, magpuyo ang mga mananagat sa kabaybayunan gikan sa Engande ngadto sa Iglaim. Mao kini ang dapit nga pamalingan. Sige pasabot ana, pamukutan. Diha mangisda mamukot kay daghan og nagkalain-lain man ang isda sama sa dagat sa Mediteraneo. Verse 12 ta diretso. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga, dili malaya ang ilang dahon, kay kabsag bunga. Mamunga sila matagbulan, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy, gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga, ug tambal ang ilang dahon. Kabuta ko na ng tulo ka tawo sa imong palibot, inang mapuslan ka. Ningon diha nga ang ilang dahon
tambal. O ang ilang bunga pagkaon. Mapuslan ta. Na ay mga nagka-problema, na ay mga mapuslan ka. Ang imong panambagon dahon nga tambal. And you know what? Pagkanindot nga mga Kristiyanon, mao imo success, mao imo prosper, kay dili na sila magpasigarbo, kay ang ilang success, ang ilang prosperity, ang ilang dahon, ilang gamiton nga i-bless ang uban og ilid pud nila diha sa Ginoo. Mapuslan ta. Actually, mga igsoon, nag-expound ko ani, but ang original niya nga meaning is geographical gyud siya. O ang gipanghisgutan din nga dapat makita gyud ni sa Israel. Kini nga mga Ingande, kini nga mga makita ni sa mapa. Literal. Pero kay naghisgot man tag temple. Sa pag-abot na ni Jesus, siya man ang gitawag nga great temple o diha niya siya ang tuburan sa tanan. Ang tanan nga nagagikan sa atong Ginoo, naghatag og kinabuhi, naghimo kanatong mabungahon, naghimo kanato mga igsuon nga may kaalam nga makahatag og kaayuhan sama sa dahon nga maghatag og panambal, magamit sa pagpanambal. Daw ang imo sab nga mga pagpanultig pagkinabuhi, mahimong panag-ingnan sa uban, mahimong panambagon sa uban, aron doon na po sila'y kaayuhan sa masakiton nilang mga problema. Problematic nga kinabuhi. And unsay amazing mga igsoon, nagatubod ni siya ngadto sa templo, nagkalawom, hantod gilangoy na lang. O kung ipadayon pa ka sa unahan, lawom na kayo, doon na mga dagkong kahoy sa pikas daplin, doon na mga kahoy sa pikas daplin, nagapamunga na sila, o ang mga dahon ni ini, mga tambal. Diin na, gikan mismo sa templo. And I believe in the future, daghanta, i-bless ta ni Lord. And dili lamang kay mo ingutang maghisgot nga nag-blessing kwarta na dayong nindot nga balay pang-anuro nas baha tanan. Once nga i-bless tag kaalam ni Lord. Ang iyang balang espiritu, iyang gipadagayday diri sa ato. Mahimo tang mapuslan o magamit na mahimo tang blessing sa uban. Dingon ang Dios ngadto kang Abraham, I will bless you. I-bless kanako, panalanginan kanako aron mahimo kang blessing sa uban. Dagarang focus na dagang Kristohano nakapokus sa giingon ni Lord panalanginan kanako, dayong giputol ang sumpay. Ang sumpay gamiton kang mahimong blessing sa uban. Pero ang gusto karon sa mga Kristohano, Lord, nag-ingon ka, Lord, nga i-bless ko nimo. Blessing ray focus. Nya arong ingnon nga matarong yun, arong mahimo kong blessing sa uban. Joke na, Lord. Joke na. I-bless ako. Gikan sa templo. In the New Testament, si Lord ang tinubdan sa tanan. Siya ang templo, ingon siya, destroy this temple. Og i-rebuild na ko ni for just 3 days. Tulo ra ka adlaw ni. Ang Jerusalem naa sa south. Then ang Galilea tuwa sa north. Ang tunga ni ini mga igsuon Samaria. Samaria. Ang mga Hudiyo gagikan sa Jerusalem nga moadtog Galilea, dili sila mulabang sa Samaria kay ang ilang gibutang sa ilang hunahuna nga ang mga Samarianhon mga hugaw nga tawo. Mahugawan pud sila. Nga gani nga kung mulagi sila, mulibot gyud sila paingon dito sa dagat sa Galilea, unya pasaka. I mean Jordan. Subay na daga, Galilee, padung na Galilee. Dito sila, di sila mulabang sa tunga.
But si Jesus, mga igsoon, nilabang yun just to nga, og nagkita sila sa usa ka babaeng mananapaw didto sa Sychar. Didto ang tabay na anatas John chapter 4, ingon siya, lingkod siya dito. Niabot ang babae nga nagpasan og banga kay magkabog tubig, ingon siya, pwede ba ko nimong hatagan sa maong tubig? Automatic ang babae may response og, Hudiyo ka. Because you know, ang mga Hudiyo bisag asa naalagi na sila kaning suot, coding sa ilang suot nga may balaan silang Hudiyo sila. Ingon ang babae, Hudiyo ka. O karumal-dumal. Ang sas Bisaya ng karumal-dumal. Kinangilaran nga ang Hudiyo o ang Samarianhon mag-istorya, magtagad. Gani ka mo mga Hudiyo, mo na inyong kultur. Nga para ninyo, hugaw yun may, mga dunot may, nga mga gipangulod may para ninyo. Baho may. Makasala mo kung makiistorya mo na mo. Hudiyo ka. Nganong mangayo ka man karon akong tubig. Tanawan ning tubag sa atong Ginoo mga igsoon. At doon, John chapter 4. Og mamauli na ta. Ingon ang John chapter 4 verse 10. Si Jesus mitubag. Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios og kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya og hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Niyon sa dito sa John chapter 2, si Jesus ang temple, dito sa Ezekiel, nagbaha, nagtubod ang tubig, nagkalawom, nagkalapad. Siya ang tinubdan sa tubig nga naghatag og kinabuhi, og niingon siya sa babae, kung kaila lang unta kag kinsa ning imuhang gikaatubang ron, mangayo gyud kag tubig. Murag nabaliktad. Di ba si Lord mo iniingong hatagi akog tubig? Diningon ang babae, Hudiyo man ka, Samarianhon mi. Karumal-dumal yan. Di ganita pwede mo istoryahan na, bisag magsinya sana, bisag pagtanaw na lang ninyo na mo, dili pwede. Kaya mga Hudiyo, mga igsoon, makakita ni sila Samarianhon dapat, gaya nga na sila, galakaw. Dili sila tanawon. Imagine na, unsa ni sila ka, grabe ka racist kay ni sila. So, Hudiyo ka. Pero ningon si Lord, kung kay balo lang yung kakinsa ning imong gikaatubang karon, mangayo unta ka og tubig. Og kana nga tubig maghatag og kinabuhi. Unsay tubag sa babaye, verse 11 ang babaye mingon, Sir, wala kay timba. Lawom ang atabay, asa ka man magkuha ni anang tubiga. Literal kayo ang panguna-una sa babaye. Verse 12, kining atabaya hinatag sa among katigulangan. Furthermore, muna iyang gisulti. Si Jacob, og siya, og ang iyang mga anak, og ang iyang mga kahayopan, mo inom, gikan niini. Labaw kapabadiay kang Jacob. Imagine ha? Ingon siya, kining atabaya, napanunod namo. Mana, gipamana namo sa among katigulangan. Labaw pabadiay kaniya. In other words, gi-honor nila og ayo si Jacob. Because without him, wala sila'y tubig. Kaya di ba ora magyun ang ilahang panghinguhaan sa tubig. And in verse 13, si Jesus mitubag, ang muinom niining tubiga uhawon pag-usap. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag, maghimo kaniya nga usa ka tuburan, nga maghatag og buhing tubig, o kinabuhing walay katapusan. Usa sa akong sigihag tan-aw nga apologetics teacher, kalipat ko siyang pangalan kay lisod king basahon. Ningon siya, ang tanang kinabuhi magagikan gayod sa kinabuhi. Gets na to ne? Because ang science mga igsuon, mutuo raman po, mudawat rapod sa istorya ni Charles Darwin. Nga kitang tanan na mugna gikan sa wala.
Unya, mingon na dayon dito, parang mapamatud-an, arong madala na po lang ang taong mo to, trillion years. I mean, 14.5 billion years. Nahitabo ang gitawag og the loss of gravity. Tungod sa dako kaayong kawaladon. Imagine na nang naidako kayong wala. And the loss of gravity, mao hinungdan nga dihay na itabo nga ni buto, boom, og nanungha tanan. Pero wala pa'y kinabuhi. And then ingon siyang dunay single bacteria, not even a bacteria, nga diha sa eksaktong dapit, naigo sa energy, naigo sa lightning, og nabuhi siya, ni-evolve into amphibians. Unya, nagsige pa siya evolve mo nang nahimo, ni duha, ni tulo, ni daga, nahimong tanom, nahimong manok, nahimong baka, nahimong unggoy, nahimong tawo. And that is why kanang hagunoy, parinti daw na nato. Paitag yung kayo ni. Pero kabalo ka, daghang nito o ana. Pero, ang kinabuhi, magagikan gyud na siya sa kinabuhi. Life will not exist and does not exist and will not exist from non-life. So ningon si Lord, kaila pa kag kinsa ni, ngayo unta kag tubig. Kining tubiga mo inom ani, mubalik ra gyapon diri kay uhawon. Apan ang tubig nga niya kanako, mang makainom niini dili na uhawon kay kining tubiga nga akong ihatag, maghatag usab kaniya og tuburan sa tubig nga buhi ug maghatag kaniya kinabuhi. And so nasabtan gyud nato nga si Kristo gyud ang tinubdan. Siya ang giisgutan sa Ezekiel 47. Lahi ang meaning. Pero kung imong sabton pag-ayo, ang tanang kinabuhi sa mga tanom nagagikan sa tubig ug ang tubig nagagikan sa templo. And si Jesus, ingon siya ang temple. Ug ang tanan nga nagagikan kaniya, ang iyang pagpanudlo, dili lang kutob sa kiting, sa tuhod, kundi maglangoy gyud ta diha sa tanan nga atong madawat sa Ginoo. Gusto ba mo mga igsoon nga atong madawat sa Ginoo kutob ras tikod? Di ko makontento ana. That is why I read and read and read and read and read and pray. Magaampo ra gyud ko kanunay. Bahala na Lord ug asa ko nimo dadon. And you know what? Dili nimo problemahon mabuhi ba kag dili. Basta kay nakabalo lagi kang imong source ang Ginoo. Ang tuburan nimo ang Dios. Unya dili pud ikaw ang nagbutang sa imong kaugalingon sa tuburan nga mao ang Ginoo. Giingnan si Elijah hawa pangita og tubig, wala. Giingnan siya Elijah hawa lakaw sa suba sa kirit. Si Lord mismo mao'y nagdirect niya, nagbutang niya ngadto sa tuburan, sa tubig mismo. That is why ikaw ug ako naa karon sa presensya sa atong Ginoo kay siya mismo ay gabutang nimo diha mulayas pa jud ka. Mutalikod pa jud ka, muhawa pag jud ka sa iyang presensya, mutalikod pa jud ka sa iyang pulong. Ingon ang babae sa verse 15, ang babae miingon, Sir, hatagi ako niining tubiga, aron dili na ako uhawon, o dili na usab ako mo anhi sa pagkalos. Kabalo mo na ko nasabtan ani ba? Unsa may normal nga buhat sa baye? Sa chapter 4, unsa siya mananapaw. Magsigi siya ilis og laki. Giingnan pagani siya sa Ginoo, husto ka nga wa kay bana. Kay kanang naa nimo karon ikaunom na. Mananapaw. Sato pa, daw sama ang iyang pagpakasala, sama sa nagkabuog tubig. Di mo talikod. Ini karot, balik na po. Naman tayo ing anak po nga pagkinabuhi.
Mubuhat aning salaan mo, ilak sa Ginoo, Lord, pasaylo ako, Lord. Mubuhat na po aning salaan mo, balik mo, Lord, pasaylo ako, Lord. Sige lang, balik-balik. And so, ningon siya, Lord, tagay ko ng tubig, pero di na ko magsig balik-balik. Literally ba, ni undang ang babae? I don't know sa nitabo because wala na sumpay. Wa ko kay bao og ang bahay ni undang na bagpangabo og tubig. I believe, nangabo rin po siya tubig. Apan ang iyang naundangan, ang iyang pagpakasala, kay nahimo man gani siyang tuburan po sa tubig. Imagine, gikan sa templo, nga maong Ginoo ni sulti sa maong tubig, sa Holy Spirit, nadawat niya, og niadto sa siya, nagwali ngadto sa, daw suba na ang iyang giwali, og ang mga nakadungog niadto dito, nabuhi na sila, nanahon po sila, mituo sa sila, nakabaton sa sila bunga, nang lakaw, nangahimo ng suba. Mas nilapad, mas nilawom ang Ebanghelyo sa Diyos. Nga nagagikan ngadto sa templo nga nagdagayday. And that is why niining kinabuhian nga igsoon ay kahako gani mga butanga. Giinan na dyan mo na ako, ko'y dalton. Pag moingon na si Lord, lakaw-lakaw. In fact, moabot ko glaing universo tingali nga si Lord na po'y mag-provide. Wa pa ko kabalo, nag-prayer ako. Ako nagtuo mga igsuon nga. Dili man tingali gyud kining subraan na lang yung paghago, pagpanakop o kwarta mga gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo mo salig kaniya, galihok ka nga nagsalig sa iya. Unya hinlo ra ang imong kamot. Kadi po na niya butangan na kung hugaw. Dahil inyong mga anak, Mama, tagay ko fresh milk ma, tagay ko gatas ma. Pagtanaw nimo sa baso na ay iti sa tike. Gaabog, tagaan ka nimo? Banganga na lang. Ngana na lang. Huwan, baba dito. Di yun na nimo tagaan. Mura yung buhaton. And nagpray ko ani. Because wala sad ko'y laing tuyo sa kinabuhi. Gusto lang ko nga magkat-on, makadawat og mga bag-ong paagi, unsaon pagdumala ang pamilya, unsaon pagdumala ang ministry. And somebody niingon sa ako nga pabisitaon kog church. Sila'y mo gasto sa passport o sa visa. Siyempre, ma-excited gyud ko. Pero gusto gyud nako kanunay ma-prove nga kana siya gikan sa Ginoo. So reply ko, yes, ninduta do na nga opportunity, ako lang pud na nga iampo. Sukad karon ako na siyang iampo. And then ingon siya nga, sige pagpa-appointment na og passport. For 1 week mao ni ang atong buhaton. Bisita ta og mga churches. Tan-aw na to. O niya, apil ta sa ilahang mga prayer. Nay ka na ilang mga prayer sa nang mga area nila. Ito nang i-expose. Atong i-expose tong kagalingon diha. Sabi ko, i-pray lang yun na nako. Daghan kayong opportunity. Mahadlok lang ko nga basin. Ang uban, kabubutos Ginoo, ang uban, test lang po sa Ginoo. Munang ang akong response, sige, i-pray na ko na. Sunod ra. Galakaw-lakaw mi, agsa ni aging gahapon, Martes. Nangita lagi mig stand sa bata kay project sa ilang painting. Pag-abot na mo dito, tungag adlaw gyud namong baktas, pangitaan na, sulod mga tindahan, pangkapoy mga bata mo tong nangapyot sila sa kuntiil nga ang galakaw. Tungag adlaw. Pag-abot na mo dito, nakakita may mahal man. Sabi ko, tingon siya, di rata palit, uli na lang ta. Dito mi dito sa katitata kay nami gihatod. An mig kuan kay nay.
And then, naday nangita sa amo Pastor, dito ko sa church, nangita sa inyo kay na ay ipahatag. Grabe kayo, nakaingon jud ko na, kabalo ra gilagi ng Ginoo. Kung kanusa na jud ka walang-wala, kay balo ra jud ng Ginoo na. Na may offering. Napa jud to dito nabilin, pwede ra kong manguha dito. Daghan kayo tag. Sagi kaingon ko na kung imuha para sa imuha, pero kung dili na para sa imuha, dili na imuha. Mura na ipaagi. Yung imong huna-huna ra kasing-kasing, tarong ra at tubangan sa Ginoo. Tagaan sa wisdom sa Ginoo kung imuha ba na o dili na imuha. Kung dili imuha, dili na imo. Ayaw nagilabti. So, nalipay ko. Pag-abri na nako, pag anak na mo sa sobre kay tricky. Nay, tricky. Ako ning isugilon kay basin unya magsigir tag panugilon og problema, pero nay blessing. Basing nay mangayo. Ang uban masina. Ayaw isugilon dyan na. Bless kayo ko. Balo ra gina. Si Lord na dyan, bala. Og patuon ko sa Ginoo ubang nasod mo adto ra gyud ko. Kung patuon ko niya. Nga naman, paminaw, kung sundalo kas gobyerno sa Pilipinas, ipadala kas gira, dili ikaw mo imong palit sa imong armas o sa imong bala. Kinsay mo hatag nimo? Ang nagpadala nimo. So kung ang Diyos maay mo ingon Jonas lakaw dito, ikaw mo i-provide alangan magunsam kong lupat. Duwa ra imong mabuhat Lord kung patuon ko nimo di ko nimo tagaan og budget, tagay kog pako. Ana lang. Pako lang. Bastag si Lord. Muna nga, kabalo mo mga igsoon, napay lain. Pagtanom ra mo. Pagtanom ra mo. Daghan kayo kong gitanom, nga wag ko nakaani. Pero ang prinsipyo sa Ginoo lahi. Kay usahay, diha kaniya magtanom, pero adto ka ni Lord paanihon sa lain. Usahay ingon ana si Lord. Yeah, tanom lang. Tanom niya always yung kamo parog. Diya sa Ginoo nga Lord, angkon ra ka nga salaan ko, hugaw ko Lord, tarong ako. Ikaw ray bahala. Kung nakakaroon sa grabing kawaladon, kung nakakaroon sa grabing kasakitan, pangutan-a og usab imong kaugalingon, refresh imong kaugalingon. Kinsa man gyud ang imong tuburan. Remember, tubod lang to siya. Nagkalawom, nagkalapad, nagkalawom, pag-abot sa unahan, subha na. Unya, pag-abot pagyud sa unahan, ang daplin sa kada daplin sa maong lapad o lawom kayong suba. Dagko ng mga kahoy. Nagapamunga sila o ang ilang dahon, mga tambal. Diin man gikan ang source. Dili ka pwedeng maggamag imong kaugalingong dahon. Di ka pwedeng maggama og imong kaugalingong bunga. Di ka pwedeng magpatubo ra sa imong kaugalingon. Duna gyud nay nagagikan sa templo. Kinsa mao ang atong Ginoo nga maoy magpatubo sa ato. From now on, di ni magbase sa edad, batan-on ka man or hamtong timan ini. Ang Ginoo ray magtagbo. Siya ang source. Siya ang tinubdan. Ang tanang agian sa tubig nga nangagikan sa templo, mabuhi, mutubo, mubunga, ug mapuslan. Ikaw ug ako ilhag ni sa kanunay. Everyday daghan kog tentasyon sa kinabuhi. Usahay matintal ko sa kawaladon unya nagplano kong muuban ni Harold kay mang magmaksime. Unya gahuna-huna akong asa ng pugog panggas, muuban ko ni Rere o ni Andrew, mag-deliver o gulublaks, di po sila musugot. Amot lang, ganun nila na sila musugot. Ang ino si Gerson Son, inas mamayin mo drive ko, uy, di musugot. Noon ako, doon lang ko mga flies, wako kaila.
Usahay ko na anak. Tagahan yung tentasyon. Nga sa mga igsoon, matintal po ka sa kahimtang sa uban. Ang itanaw ko mga classmate, grabe sila, mga professional. O nya, na sila yung mga nag-establish na silang mga, put up silang mga business, mga unsa. Sabi ko, grabe, get po ni sila. Ba't kadugayan akong pamalandong, kining ilang giput up, maano rin nagbaha, kining akong giput up, kalag mo dyan eh. Mga tubang mo dyan nis ginoo. Tarungon ako nagtudlo, kaya okay na ako ni tarungon, singlon ko ano eh. Pero tarungon ako nagtudlo, niya mo, likoy yun niya, sila Lord magsabot ano eh. And, kay si Lord man ang tinubdan, igo ratang gadawat. So ang bunga, ang dahon, ang paglambo, ang kadaugan, magbalik kita ni anak pagpasalamat sa Ginoo. Balik lang. Ma-misinterpret ka sa mga tao, maglain, sagdilan, yun na. Mauna yun na. Maora yun na, mga igsoon. Mauna yan yung kinabuhi na to. Nag-encourage ko sa inyo ha, karon nga kagabihon, samtang naminaw sad ko sa akong pag-encourage ninyo tungod kay nakinahanglan sad ko encouragement sa kinabuhi. Nitawag ko sa ilaha dito, hangyo ko sa ubang mga professor, kamo say tudlo ron. Ingon sad ko sa mga leaders nga di lang sa good ko mo anha. Pahulay sa ko kay gibate ko kakapoy. Akong pamilya nag-need sa ako, ang katawhan nag-need sa ako. So, they understand. Okay. Wala po sila manawag. Wala sila ga-communicate kayo. Ila sa akong ipapahulay. Because na-stress mo po ko nila. Sige ra kong pakonsulta sa Ginoo matag adlaw, Lord. Basig naay garbuha, ayaw dyan tawon. Lahi na gyud imong dagan sa kinabuhi kung garbo na mag-drive sa imo. Matinga na lang kang kusog na kayo ang imong dagan, ang ligid, muragwa na nagdapat. Di ay ito, garbo na. Pero samtang libaungon pa, hinay-hinay lang, ana-ana. Salamat, Lord. May pagpaubos. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghan kayong salamat, Ginoo, sa mga pulong nga among mga nadawat karong gabi na. Tabangi kami, O Lord, nga mahibalik kami sa maayo namong mga panumduman. Panghuna-huna, nga ikaw gayud Ginoo ang pinakatinubdan. Ikaw gayud ug nagagikan kanimo ang tubig na naghatag sa kinabuhi. Padayon nga padagay-dayon mo, O Diyos. Padayon nga magabuhagay ang imong balang espiritu. Ang imong mga pulong Ginoo sa among mga kinabuhi. Dunay panahon nga ugad, panahon nga luya, kapoy. Usahay Ginoo mahutan lagi kun kadasig. Usahay kabsan kami sa pailob sa pagigugma. Sama sa kahoy o tanom na maughan sa tubig. Pandaghan kayong salamat, Ginoo, nga padayon ang imong pag-provide, pag-supply sa mas pinaka-importante, mao ang spiritual namo nga panginahanglanon. Ang imong mga pulong naghatag namo kinabuhi. Salamat kayo. Imong balang espiritu magadagayday sa among kinabuhi ug mahimo sab kaming tuburan para sa uban. Ikaw na'y bahala magpaangay sa kada usa, Lord. Tabangi kami nga dili magapasigarbo sa imong mga buhat nga daw ang kuno namo. Tungod kay wa mi nahimo ang namuhat ikaw, mao nga ipanugilon ka namo
sa imong nabuhat og dili pinaagi namo, kung dili pinaagir gihapon nimo. Salamat kayo, Lord. Nagaampo ako para sa among kabataan, mga batanon. Mapadayon nila ang ilang pagkinabuhi nga sa kanunay hinumduman nilang ikaw ang tinubdan sa tanan. Nga imposible sila mabuhi kung mahibulag diha kanimo. Sama sa usa ka tanom nga makulangan sa tubig. Alanganin ang pagtubo og dili kaayo makahatag og maayong bunga. Apan kining mga tanuma nga naa sa daplin sa suba, Ginoo, bisan nagabunga na sila ang ilang dahon na himo pang mga medisina. Mausab ang may tabo sa among mga kinabuhi, sa kinabuhi sa among mga kabataan o mga batanon. Nga dili sila maalanganin sa imuhang mga panambagon, sa imong mga paggiya, kay mauni ang tubig nga gikinahanglan nila sa ilang pagkinabuhi. Salamat kayo, Ginoo. Kini mao ang among pag-ampo. Daigon ka sa ngalan sa imong bugtong anak na si Ginoong Jesus. Amen and amen. Mag-awit ta o usa ka awit